Pakita. Ni. Anak lagi kita ya. Nak. Ako pa mo obra. Ora man tarong wara man pay. Kasla makatudtod dun mo ti panahon na. Ni. Ada nakatadar di siya. Mga ano kaya binat na siya. Ang may tibalay. Ah, isa na. Ano gawin? Pakita. Pakita. Ni. Anak lagi kita ya. Nak. Siyempre, kaputi kinasingsing po mo kanya gesto ni. Malagip ka lata. Na. Irag bakit din mo na kami natin ya? Siyempre, ate mo ati pang subad ko kan ka inpadawa mo ti kalman nga pinangal daw mi kan ni manang mo. Kita mo naman gawin? Ni. Mabuto pay. Na. Ikataw, ano kami? Na. Social pa yung ikato Na. Alang awat Ato ti kung kunada nga. Na. Wow. Ato gudil-gudil na sika. Uy. Lechon na. Uy. Sigurado ti pang rabi mo tata. Gusto ni. Na. Talaga para kanya ito. Para kanyam dato. Uy, taji kinasingsing po mong kanya ti kalman. Awan ti ka nang migor ti kalman ng manang nakaluto ka daw ka. Inan ano sa mga kumapijit ti pang hindi ka na mo ti masayahat nga makan. So napaan lagi punsyon lagi dayat at tay. Malagip ka. Unay nga pasingsing po ni Justin ni kanya kasapulan mo nga sumata ka. Na. Alam mo na Justin. Alitin na. Ay, Thank you, ano gawin? nalainga mo. Justin no sa kanyam nga nalainga tao kanya ka nalainga mo. Amo mo tag subad. Abasit na. Ano naman thank you ating tid mga tatoy Uy, ang dami. Makita. Ang dami dara-dara na mag-isaw-asawa. Wow. Alitin na. Okay na ko na. Mga anak tinaimas kas tayo. Malagip ka. Malagip ka launa iyaw kita mo ng gesto mo ko. Among di pinangiyaw ito ata gesto ni. Ano Inliblipas ko ba? Na bag, ada bag ko eh. Mga nakidaya hasta. Aji ko masida ka ata na, sida ko. Sobra basit ko na. Karga ko tibag ko ta adan to si Dan gesto ni. Ano ta? Pabibya lang pang subsubad ko mo ti kinasayahat mo kanya gesto ni. Na. Talag bilbili pa kanya manong Kevin at natiskarte ka talaga. Oo. Amma na, gesto ni. Na, hindi pala repos to no malmalong basit. Ano man ang gawin? Dapulutan ta. Amo ko na kasi dawa. Ano? Ano na to? Una, lumay kan to tibalay tamtama. Wow, bagay to arakan. Wala mo nang gawin. Tayo na po, yun ko ba?